Dili na bag-o ni Konsehal Winston Pepito ang emergency rescue. Sukad pa sa panahon nga wala pay pandemic. Walay pagduha-duha nga ni serbisyo bisan unsang orasa. Gamit iyang personal na sakyanan ug panudlanan. Bisag ug unsa pa man kalisud, si Konsehal Winston wala panumbalinga. Bisag unsa nga risgo, naa iyang serbisyo. Ilabi na sa mga lisod nga sitwasyon. Bisan ug asang dapita ug unsa kalisod adtuon. Serbisyong way pili, serbisyo para sa tanan.